Sa lalawigan sa Bohol, ani ay talagsaong balita nga nahitabo sa lungsod sa Antiquera nga nahitabo sa milabayng Martes alas 2 kadlawon. Ang 48 anyos nga si Bolholio Aleria mulupyo sa barangay kay Kabayugan sa lungsod sa Calape. Gilikusan sa usa ka reticulated python nga gitawag og baksan. Samtang nagmaniho sa iyang motorsiklo nga milabay sa barangay Kinapunaan Antiquera, may gitas-on nga 3 ka metros ang baksan ug may gidakon sama sa kadako sa ginadak ang botelya sa beer. Nagtuo si Aleria nga mutabok lang sa dan ang bitin apan mitoy hakaw ang ulo nini ug mipaak sa iyang kamot ug bukton samtang milikos ang ikog sa bitin kaniya. Apan inay mahadlok nakiglayog siya sa bitin. Iyang gipangita ang liog, gituok o gipaak, gikunis-kunis ang tipik sa unod hangtod nga namatay kini. Sa pagkakaron, nagpaalim pastambalanan si Aleria.